Sa mga nag-diet nga gusto og low carb, so mao ni nga food ang dapat ninyong i-prepare. Anyway mga kapilingwa pa maayong buntag di ay og i-share nang nako ang mga food. Kay lagi nag-diet ko karon so nagkailangan lang ko og talong ug naa sa koy boneless nga isda. Ug kani nga food perfect ni para sa gustong muniwa. Kay kung gusto kag low carb so inani ang pamaagi pag-prepare sa imuhang food. Ug ang talong ako lang na siyang gitimplahan og organic mushroom. Ug wala na ko nagbutang og asin sa ako ang eggplant. Ug dali ra kayo mag-andam og food para pang diet. Pag human ana ako lang nang giprito nga ako ang talong ug nagamit lang ko og vegetables oil. Gamay lang nga oil ang kailangan nato ana mga kapilingwapa. Ug ang ako din kanon ana kay black rice so naglungag lang ko og black rice. Kay ang black rice man good perfect sa mga nag-diet. Ug dili gani nimo kaya nga dili ka mukaon og rice so pwede ka mag black rice la. Ug sa next video ako ipakita sa inyo og giunsa nako pagluto ang ako ang black rice. Kay naa man koy technique para mulami ug muhumok ang imuhang rice. Mo nang akong i-share sa inyo og unsa nako paglungag ang ako ang black rice. Anyway mga kapilingwapa kung mag-diet man gud ko is kaisa ra jud ko mukaon og rice. Sa tibuok adlaw so kaisa ra jud ko mukaon og rice. Ug ang rice akong gigamit kun dili siya black rice, brown rice. Ug sa breakfast ra sad ko mukaon og rice mga kapilingwapa. Kay sa lunch na ako is pwede ra ko mag-fruit okay na ko ana. Dayon sa dinner na ko is zero na jud ko wa na jud koy kaunon sa dinner. So tubig na lang akong panglaban sa dinner. Mao nang kailangan gapon ka mukaon og rice sa isa ka adlaw kay ang rice naghatag na tog energy. Pero pag mag-diet gani ka 1 cup rice ra jud na imong kaunon sa black rice or brown rice. Kung white rice ang imuhang kaunon so half cup rice ra jud ang dapat nimong kaunon. So inaana ang pamaagi nako pag mag-diet ko. Kay grabe ni dako jud ang ako ang lawas karon. Pero sa karon man gud is nagbawas na ko og 5 kilos. So gibawasan lang jud ako ang mga pagkaon. Dayon gipick upan lang nako og gamay nga exercise every night. Pero depende ra gapon na sa inyo og mag-exercise ba mo or dili ba or mag-diet lang mo sa pagkaon. Kay mo dako man gud ang lawas tungod sa inyohang gipangkaon. Mo nang kailangan mo magbawas sa inyohang mga pagkaon kung mag-diet mo. Low carb ang tirada nato basta mag-diet ani mga kapilingwapa. Ug maora din akong i-share ninyo for today's video. Bye oy.